Manguha mig butong. Hanapon mi diri sa ilang bukid. Lab. Law ayag. Ew. Vampira. Lala. Dangog. Kuyoy. Lugsungon ka ayo. Hanapon mi diri sa ilang bukid. Manguha mig butong. Saging, saging. Saging, saging. Mautan ni mo labs. Pagkinay ang kamot. Ay trabaho kinasundan. Wow. Laan mang butongan. Tangan naman ni gatas. Uli na mi. Kaya nakadala mig butong. Subida na pud mi ani aray. Gihidlaw og lamaw. Hey katangason. Riko. Tumigikan o sa ubos. Bukad laging Barang ilaw. Guys. Guys, no? Ayun ang ice eh. Ano naman? Di ba tala size mo? Paparampok, no? Di ba tala size mo? Eh, ilong mo diha. Wow. Love. Yeah. Magtumi sa among bukid, sa payag magligid-ligid. Ay, madagpan naman na rin.